Tignan, di. Patignan, di. Bugal-bugal niya katawa ba? Uy. Lulu, lulu. Lulu, lulu. Ayo, jom mo buka kasi mo. Uy. Taas. Ki. Allah. Allah. Boy, di ka tulog ka oras. Oh, ari. Tanaw. No, ko abon. Allah. Batinaw nga kay Aban, be. Batinaw. Lulu, lulu. Sayaw lang may tag may tukar kay sayaw. Kita di mong sayaw ani. Na, iri. Oh. Tawa na. Tara. YouTube. Ki. Itaog ni mo dong sa YouTube dong. Para YouTube. Halawan na, labay na. Ole na okay kan badjan ko nga. Labay na. Tiri, uy. Uy, Sayaw lang tayo. Tan. Sadan. sa paita niyo ako yung binuang ng film niya. Kapoy, oh. Kapoy. Kaya na tubig, eh. Dawang ini ya. Ay,